Celebrity Beauty Soap o Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala, mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Minda. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Minda. Kini akong problema bahin ni sa kumbana ba nga murag dako naman kay kausaban, nya murag makaduda na gid kaayo. Pero aro inyog yung masabtan ng akong sugulanon, ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Pangarap ko ang ibigin ka at sa habang panahon ikaw ay makasama, ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito. Pangarap ko ang ibigin ka. Oy, hala Maritilma, dali Mari, may kinasuroy ka ronda. Dali, dali. Oo, Mari, kanang ikaw di akong tuyo, Mari, oy. Ay, mao ba Mari? Ay, kun mauna, murag importante gid tingali kaayo na. Oo, importante yung kaayo, Mari. Kaya na kinahanglan mi sa imong serbisyo. Ayo words sa. Unsa may ako ikaalagad anak Mari, uy. Kuan ba, Mari, ang ako manggong igsuon, Mari, baha, sponsor siya sa kasal sa among silingan. Oh. Unya, karon na kinahanglan siya may pares siya. Kaya ang iyang ang iya ring asawa, natutyo naman. Ah, biyudo na day na. Oo, biyudo na yung taon, Mari. Lakaluoy sa taon, unya. Ikaw may among ipares niya, Mari. Okay ka si Kuan, Mari, pari uslik. Ay, ambot lang sad kaha Mari ha. Oh, dili siya malain, Mari. Basig, may selos siya ba? Aw ka nang suway lang. Ay, di ko, Mari, uy. Ikaw lang sulti, Mari. Ang iyo, apa. Unya, og musugot gani, Mari, inadayin ko, ha, kay para ma-final na kung ang lista ba sa mga sponsor. Oo, sige Mari. Akong suwayag sulti si Uslik. Nya kung musugot, aw okay kaayo pero og dili gani aw pasensyahay lang sa tamari ha. Ingna lang, Mari, nga kuan padadaan niya sa sudan, inighuman sa kasal, ipadana mo nimo ang sa lechon. Tinuod ka Mari? Wala kay, Mari. Sarong di mo sugot si pari uslik, ana, no? Hiligo ka ay nagmukaon og lechon si pari, di ba? Ah, ako lang ingon Mari ha. Sige, Mari. Salamat, Mari. O sa'yo pag-isultihan mo na ako, dahil Minda. Kuan dong kanang si Maritilma ba? Ni ani to ganinang udto. Okay, nga naman. Ang sa'yo toys niya ako. Ang toys niya kuan lagi dong kanang kasal silang silingan. Unyang iyang manghod nga laki, sa to manghod ba to maguwang ba to? Basta kay katong nabiyudo ba? And then? Problema lagi sila kaya nga igsuon muluhod sa kasal. Nya karon ginahanglan man kuno nga paris-paris ang muluhod, babae ug lalaki. Nya karon ang iyang igsuon wa na may paris. Mo to nangita sila ika-paris. Nya karon kay ako may napilian ni Maritilma kay parison man kuno mi sa iyang igsuon. Oh, and then? Okay ra ka dong nga ako ba iyang iparis sa iyang igsuon. Total ini kuman kuno sa kasal dong ipadamang kuno nako ang usleksyon. No problem. Sa kuko pasitso ni hatag niya. Okay na kanina ako. Tadua. Nya kuan ra ba dong kanang panara ba iyang igsuon nanguyab na nako sa una. Sa kuya pa ka. Oh, pero wala ko sugta kay bugiro lagi kaayo. Ay, ka ano, sugot ang tatuloy mo. What? Ha? Okay ra ka dong kung ako siyang sugtoy? Sugta! Ha? Maglipog ko usahay ani akong bana kay mura lang ni siya gwa ba di siya seryoso di sad seloso unya to. Uy, may sugot si pari, Mari. Oh Mari, Ay, salamat. Wa siya masuko, Mari. wa man Mari, ako pa maganda siyang giingnan na kana ra bang imong igsuon nanguyab na nako. Ha? Unya, Mari. Giingnan lang ko nga aw nanguyab ra man ka ha. Oh, wa siya may selos, Mari. Da abot ang tawhana uy. Sa una no sa bag-o pa ming uyab, grabe ka seloso ng tawhana. Nya karon na naminyo na mi. Wa ko kapantay nga nag-away mi tungod kay nagselo siya Mari. Mao ba? O lagi Mari. Ambot og may gugma pa baka na siya nako. Mari. Recorded by X Thunder Gaming. Pre.
sa imong toyo nako ha? Nganong di mo kagasulti kang nangangar man ka, ha? Sulti ko tinood be. O sa idalin mo nako. Ay, pre. Kuyog daw sa bando, pre. Ha? Asal ba sa nung sa tagupoy porbeda. Wala lagi manukol na to pre. Hakbian Kapoy na kayo ng buhata pre. Why manukol? Lisod kayo ng magtagbuang bang sige panghaga nila nga. Di manukol pa itay. Pre, wag din na mawa ang imong kamayo, pre, no? Say kamayo ha. Kamayo mamutmut ba? Ay, pagkakidort ba ni mo, muram sa kag pariha ka nako. Karon pa ka nako nga mutmuton, pre-dodot ha, dugay man eh. Pre, Kumidjar man guna pre, doon sabi ka. Kani adto, mamutbot gyud ta para makainom ta. Apel magaling kag inom ato. mau lagi, pero lisod sa good kong mamutmut na lang ta para lang makainom ba? Kani adto lagi to pre. Pero lahi na magkaroon kaysa kani adto, di ba? So may kalainan sa kanya to, karon, pre. Kani adto og karon. Kada ko nasa kabalisong murgata. Kani adto ha? Ang saan ang balisong, pre? Ambot unsay ng balisong ikaw karaan mo jud ka be. Unsa ng balisong? Kalainan siguro, di ba? Labi na kung din pa na. Kani adto karon kon maglino gali o bisan mag-uwan pag pasanginlan. Ang pasanginlan gyud mga bayot, di ba? Di ba? Oh, no na nagmayo. Magkilat ang pasanginlan mga bayot. Karon magbaha ang pasanginlan kontraktor. Lain na kayo. Bungot, ito. Ilalisan na ba ko ng perma, pre? Lisod mo. Idol ka na, pre. Sunod po na ka na, ha? Basta karon sa badal ha. Kuya, kay giimbitar ko sa atong kumpare. At tuta man yun to. Papanagtuhot at sila, ha? Okay, pre. Kana pa balibara na to. Naunsa ang taong kay. Grasya na balibaran. Sige, pre. Maghuwat, ha? Maghuwat minimum bay. At to bay, ha? Mga alas 10 para magdungan ta. Okay, pre, Dodot. Awa ra kinintawhana. Nilakaw lang tagkadiyot. Siya lakaw sad. Asa man dai ni siya? Uy. Papapoy. Inday. Ano arad ay? Inday akong pinalangka. Kanta-kanta ba? Di nga nigikan ay alkansi ko kay okay bawas yung gikanta. Kuya, oy, day! Karon magabot? Ha? Kuan, dugay mo ka. Mamilakaw lago. Dito ko rin paridodot. Sorry ko dito. Kuandong ka nandito ko sa ilang maribiyang nang huwam ko sinina para sulobon ako sa kasaldong ba? Ay, katong giingon ni mo nga paludon kas kasal niya imong Paris. Katong naguyab ni mo sa una. Okay, day, at least ha, magkita ko sa bato imong nanguyab sa una. Huwag ka masuko? Uy, manong masuko magkuan na, oy. Buta na lamang. Ay, nagtuo ka masuko ko kung magkita na sa mga itong lalaki na uyab di mo kaniya to. Oh, never. Wow, oy, masuko ko taon. Lipay magaling ko! Huwag ka malipay? Oh, day, lipay ko nga magkita mo itong laki nga nanguyab di mo kaniya to. Kaya bini mo, sa pagkatinuod lang, dako kaya kong kalipay nga may lain ding laking nanguyab sa akong asawa kaniya to. Kaya na-prove naman yun ako nga akong asawa ron. Kuwapa yun ay, lami. Nindot pirhan. Kay daghan mo kayo ng uyab sa daga pa, di ba? O di ba? Ha, kay kun wa pa, o di pa kag daga, o di pa kag gwapa, way manguyab ni mo, di ba? Pagkakidord sa gud ng Mo istorya na ha. tinuod, mo na tinuod. Sa ato pa, wag gid ka magmahay nga ako mo gipili og imong gipangasawa ha. Way. Kung mahay ko, ubay-ubay sa tabing mahay. Nga naman. Noon sa taon na siya, kaya kan man uyab di mo ko dito. Basta lang biya taon ni mo uslik. Unya pananglitan og naapay nang uyab nako ron ang sa may buhaton nimo. Okay, go! Bisa joke na karon nga manguyab ni mo, karon Karon. Mas maayo! Sure. Oh, kay kung naapay manguyab ni mo ro, nagpasabot ka na nga ang imong kaanyag, wa mo hupas, nagpadayon pa hangtod karon. Wa mo hupas ang gahom sa imong kaanyag day. Kay naa pa ba'y nakakita nga manguyab ni mo nga gwapa day ka? Ay, ambo timolek. Hanggaw gid tawhana. Wa ko kasabot-sabot niyang ipasabot. Ay, basigo agad sa iyang hunahuna na Mari, uy, nga may silos. Kaya di ko masay pagsalig ni mo. Ay dili mari oy lahi ra gyud kani adto grabe na kasiluso. Para ganing mulakaw ko nga di ko makapanangin niya awa na. Gubot na may inik uli nako. Kanang madugay kog uli, gubot na. Karon wa naman murag dako na jud kausapan mari. Oo niya, di pa ka ana. Wa may gubot permis inyo. Dili mari uy. Lain magud ang niasa kong una-una mari. Unsa man Mari? Murag na feel na ko nga wa na gugma nga rin ako nga akong bana. Ha?
Mo gina Mari, akong na-feel sa akong kaugalingon no. Kining dako niyang kausaban nga iyang gipakita na ron murag posible nga wala ni siya gugma nako. Mao nang di na siya magselos. Gani paminaw nako murag gusto siyang kanang kanang mangita kog laing laki aron sa ingon aduna na siya rason nga mga bitog lain. Marie, Di ni mahimo, kinahanglan ako siyang masukod kung may gugma pabagin siya nako. Kanyang duda ko nga may plano ning tawhana nga mangita di siya glain. Ako sukdon karon kung naa pa ba na siya akong gugma nako. Dong. Dong, mulakaw nako, maadto na ko sa kasal. Oh. Sa man di ka mo kuyog nako. Oh, ikaw na dito ha, ikaw na dito ha. Kay dunam sa milakaos paridodot. Naghuwat po to, naghuwat na ako ha. Unya magkita man meron sa lalaki nga nanguyab nako kani adto. Unya magparisad meron. Okay ra na nimo. Ay sos, kuno dili ba kasal mo na inyong tambungan ha? Muluhod gani Ay be. mas maayo og Ah. ang unya sa litsunday ha. Ay kalimti. Ah? Recorded by X Thunder Gaming. Wa gyud masukong akong bana. Nga bisag giingnan nako nga nanguyab nako na sa una nga akong kauban. Wa gyud siya moingon nga ayaw lag adtuan na oy kay basi panguyaban kag balik anang tawhana. Wa gyud. Hinuon murag dalipay ang kagwang. Unya to. Pre, arigon misigim lang kag linggo di ay. O sa mga ha? Abi na kong birthday. Sabi sa bunga na to, nausap na siya. Klaro di ba eh? Oh, pre. Usa ko sumuluhod, pre. Ako mangkukumpare nga tunay mao nga iya kong giimbitar. Hindi kaya agad. Ego ra siya muluhod sa kasal. Nya, may nang imitar. Bida, mura rin siya kasal na yan eh. Ay, lang kong sabat niya, pre. Dali na. Kay human sa kasal, pakal sa ni, pre. Okay. Hi, Min. Musta naman ka? Nagagawa pa minon kag maayo, Min? Okay ra. Ikaw kumusta naman kayot? Niya. Lonely again. Biyodo na ko, Min. Ya, wa may anak. Mga, kung mahimo pa lang, pangyapan di ka kusab. Ako di miyo to minyo na taong ko uy. Mau ba, Min? Oo. Minyo na di ka? Ay, pre. Yawan sa angayan kasi gisulo, pre. Ay. Oo, pre. Sa mutong tag... Kinindot, kung kami pa kasalan ni niya, pre. Uy, Mari, ikaw mo ko na. Uy, kailan mo, pre? Oo, pre, ako ni kumari. Pastilan, kamu ko din ini, no? Sige, magsugod na, oh. Aril sa medali, ha? Biyaan tanong na mo kay... Ay, pupaso na ba mo? Sige, Pre, kumpare na kong tunay. Uy. Si Uslik, nagkuyog dahil sila si Paridudot. Hinuon, palagutod ko ng tawhana. Tanaw na to, dili ba ni siya magselos? Gusto na ko magselos ni siya para maklaro na ko ug doon na pabagin siya gusto na ko. Men, yaw-yaw ka? Wa man, nga ano man. Magsugod na? Sige. Mupasar na ba tagkapil? Kaya sponsor ba ta? Sige, Mayot. Pagunita ko si Mang Bukton, ha? Sige. Gunit. Pwede yun. Mag-holding hands na. Maayos si Uslik. Sige, holding hands ta. Tanaw na to, di man ni siya magselos. Tali na, Yot. Ibuya ka mo tumamin eh. Salamat. Day! Oy, forbida! Wait, sikit mga yun, sikit. Kay picture na to, sikit! Sikit! Anak! Okay! Hinampak mo, Pay. Lakos! Maupay. Hikap sa kilid, bay! Maupay, nangudak. Kakidutan ni. Salamat, Ako salamat. manoy na imbir na init. Pag uli na mo, imbis siya mo'y masuko og mangaway na ako na hinoy nasuko og nangaway niya. Mo na akong problema. Kay na-feel ako nga murag wa na gigugman ako akong bana ba. Musugot na lang og bisakin sa akong sikit-sikitang laki. Wa ra gyud niya. So, unsa di ay ni? Wa na gyud kay nigugman ako akong bana kay wa na jud ko kamatngon nga magselos pa ni siya. Bi kuno be, unsa man og amo ang pasultihon lan. Nagselos ka lan, Minda. Okay, Ate Pres! Okay, sa inyo na ito kanuad lawat ulit. Ang atong sinday Minda, Ate Pres. Kasi nga, Minda. Kinis Minda, Ate Pres, kanang gwapa biyan. Siyempre, libong lang si Ate Pres. Kaya nga asawa, bana. Bana. Di naman mo magsilos niya.
Oh? Oh, sa tanang mga higayon nga yang kuan-kuano niyang bana di na gyud Di na magsilos. magsilos? Oh, nya usa kay gayon nga giagda siya sa iyang gihangyo siya sa iyang higa lang paludhon lagi kasal. Nya ang Paris kay ang iya mo uyab kaniya to. So sila ni Paris dito pag ang iyang kumpares nang ibitar kasal sa diay sa giato ang kasal sa iya ang asawa. Pag adto dito sikit kay kuno tong uyab niya sa una, na pwede ko makupot sa imong kamot kay gipasuya man diay ang bana ati pres. Pag kita siya ang bana so oy, sikit ba yun kaya ako picture ninyo. Be, dong, ikuputi mong hawak, ay ikuputi mong kamot sa hawak sa akong sasawa ko. Uy. Wag yun, magsilos. Di na, nga ka. Ambot lang. Niabot na siguro siya sa point, nga ang point, niabot na yun siya ang kinabuhi. Morabot sa Chilian, Mariano. Nawa naman. Oo, lagi. Na period din. Marang bisinulog. Ha? Oh. Murag nidiin ang yan. Ni period, wala na ka nang maperiodo. Or hiniguang na. Mauna ate pres ka na bang wa na ba di na Hiniguan siya na. kanang kamao silo sino ko ay kay nisalig na siya sa iyang asawa ana hangtod nga paguli ang iyang asawa may nangaway kay ganong wa kuno magsilo-silo Oo. Magdula sa uno. basig na ay uyab ro amay uyab yung bana ate pres man wa na lang yun. Di na lang yun. mas masilos pa ang uyab ni Pedro katong Oo. kay sabak niya Oo, katong- kita to Dali ka diri, sa bakag angkol. kita to sabak ni mo dili kayo Naalit sige sabat? oh wala siya matay ni nasanghig yun sa kabuting kahoy na Hala ka no. Saging maroon. Puting bantukan. Aba, unsa kaya itong mayaw-yaw niya, babe? May buntang, welcome to the show. Welcome to the show. Welcome to the show. Thank you for watching. Abi nang nag-live ko sa IFM. Sige. Alita diri sa Old Testament. Sige ba? Nahum, Kapitulo 1. Kita mo na ako ba? Nahubilis. Nahum, Kapitulo 1, versikulo 2. Sabad na pito. Sabi na. Ang Ginoo abubuan og tigpanimalos nga Dios. Ang Ginoo muhimo sa panimalos og puno sa kapungot. Ang Ginoo manimalos sa iyang mga kontra og nagpahungaw sa iyang kasuko sa iyang mga kaaway. Ako ning gibasa kayo sa manggut pangutana sa Sinder kung may tungod sa pagpagabubuhos sa iyang bana. Ako ning gibasa dire. Karon, ang ako'y konsulta ni Goliath no sayon mingon sa wala may gugmay ang bana. Ikaw dahil sa inyong mga obligasyon isip pagtiayon o sa may mong paminaw o may kaibaw o may mo sultihe pero ka naman na maila ang uban Goliath sa ako lang naobserbahan no kanang panahon sa mga inunta mga kalihukan sa banag asawa labi na sa ilang mga buhatunon isip pagtiayon ilan kuno na nimo kung doon na pa'y gugmay mong partner abot ka sa Tipresila Kaya nga naman. Paano naman? So, kaya kanang hapwapon ay mong mga tangkugo hapwapon ay mong mga liog Tangon ng Kada ina na mailhan mo magduog mo. wala di ba? Nga patiran ka. Naamay ka po niya na kay kami sa tili sa ate pres no? Ano matilan man? Uy, gana. Uy, gana. Hilasa na nimo. Mo yung ugot pasabot. Kayo nilitok, wala ko nilitok, kaya bilang ko hihilas pa minahon. Para na ako, mga kanang kay patiran, kaya mga pirog na kauyon. Mailam ka rin mo kay kanang, ang suwang sa imong banay, bakit si mong liong. Bakit na O, ano ba ka So, may bawa ni mo, napag yun sa ikugman ni mo. Kamo, ma'am, sa imong paminaw, sa imong palaghigda. Bro, na. O, sa imong paminaw. Kaya kami sili sa ate pres no? Maligo mig dungan. Nya dungan mi kaligo nya magkuan kana modol ko lisa huipan ko. Uy, paano? Huipan ko murag kakaka ba to? Paano huipan mo ka? Itog na ako Abotang. Ngano huipan ko ano niya? Uy, ba ina ganung manghuyupan ka? Ako lagi sa burong tataka ani mo tang huipan para bisod sus buro. Dili, sumpa na nung. Sumpa. Sumpa kay Mula niya ng microphone. Suipa. Kasi mo anong huyupan ka? Wa amot lang ang dulano. Ang tanong na ruruy. Tingali ganang. Sakto kay kong Pedro talig sumpa. Sumpa nga. Dili ka. Sa do? Sumpa. Sumpa ba? Ngano man? Pero masiro lagi sumot. Lain mo itong tilingan na dungag kaligo. Ngano man? So, kami sa diri excited. Natungan upali ko. At mo pala yung tas bongbong. Sa kuan. Pagbali. Lugdi kay! Lugdi ko! Lugdi pa rin mo! Nakaway man mong lakaw tayo. Bitaw dai, oh. Ikaw may makatubag ay mo putana sa panahon sa inyong mga gibuhaton na isip man nagtiayon. Unsa may iyahang ingnon ta? What's the style? Basig nga di pa sila kapatiran ka. Oh, kay na mayo nga kanang mailan mo kanang apwapon ka, pislit-pislito rin yung mga tudlo, yung mga tiil, Mura basayan. kalyo, ungar-ungaro rin mong dunggan. Ano? Basin si Inday kuan sa taon
nga wala siguro sa ditaon sa atiman siya bana. Air ba? Ang ako mga takatakan sa lipato. Sa magtaon ni mo, humay. Giyokon. Ay, Ano ba? katong yun ni mo. Murag nagkakadalit ka nga ni mong gulat nga huipon. Nga naman. Murag na istorya na kung nadunggan nga istorya ka nang gihuyop. Oh, ikaw. yeah. Di ba mo tumba? Alam mo na pinangaling ka lumanon? Kung ako ang puzzle, Dihon.